magpakita kang Mary Magdalene, ikaduha, kay Tomas, ug karon sa duha ka disipulo sa ato ang Ginoo nga si Cleopas ug ang isa nga wala dimension ang pangalan. Mga igsuon dinhi sa atong mga pagbasa karon, labi na sa atong gospel, aduna kay tulo ka punto nga atong pamalandungan. Una, ang dalan padulong sa Emmaus. Sa maning dalana. Kining dalana mo kini ang agianan gikan sa Jerusalem ngadto sa Galilea. Ug unya ang mga apostoles kasagaran sa ilaha taga Galilea. O sa dihang nahumana ang panghitabo dito sa Jerusalem, na-surprise sila nga ang ilahang pangulo nag-antos, gisakit, gilansan sa krus ug namatay, no? Sa ilahang kalibog, nanguli sila sa ilahang panimalay, no? Sa Galilea ug niagi sila didto sa dalan sa Emmaus. Mga igsuon, ang dalan sa padulong sa Emmaus usa kini ka panaw, no? Panaw sa gikan sa discomfort nga life sa mga apostoles padulong sa comfort zone nila. Kaya ang ilahang Pinoy-anan, ang Galilea, mao kana ang ilahang comfort zone. Nahinumdum ko way back to 2016 na ako sa Italy, kunya nakita na ako sa Facebook live pagyud siya, gi-live sa ako ang igagaw nga ang amo ang balay nasunog, no? So nakita na ako ang among balay, no? Klaro gid kayo kay gi-live gid siya. Unya sa dihang ako na silang gitawagan na ako kong mama, ang siguro mga 1,000 nga load gitimo ra gyud kay wala pa man toy kuan, wala man sila'y kining cellphone nga pareha sa ato karon. So gitimo ra nya, naglisod nako og kontak sa ilaha. So puno kay kog kabalaka, puno kayo kining discomfort, no? Ang ako ang una-una kay katong time nag-eskwela pa ko ato, unya wala na dayon ko ka focus, no, sa ako ang pag-eskwela. Nga ato nga time mag-take na ko exam, padulungay na ko mag-take sa final exam o mag-defend na sa ako ang thesis. Sa ako ang pagka-discomfort kay giuna-una na ko akong mga ginikanan ug akong pamilya, I was really giving my effort to finish my studies, no? Ang awakang exam ug ang ako ang thesis bisan og kanang lisod kaayo kay pure Italian, no? Pure Italiano ang lingwahe. Atong una galisod pero sa dihang naningkamot ko nga mahuman na gyud ni makauli na gyud ko, no? Because gusto na ko muli tungod kay discomfort kay akong kinabuhi dinhi nga nabalaka ko sa ako ang parents, no? Kay mga tigulang naman sila. Mga igsoon, dinhi pod sa ato ang gospel karon from discomfort life sa mga apostoles ngadto sa comfort life, no, sa mga apostoles. Nganong patawag man nato nga discomfort to comfort. Sa dihang nanlakaw ang duha ka apostoles, nag-sharing sila nahitungod sa nahitabo sa Jerusalem. Nga mao lagi ni si Jesus nag-antos, gilansan sa krus og namatay, no? So they were very
It was very discomfort for them kay ang leader nga ilang gituuhan, gisaligan, nga muluwas sa ilaha, no? Gilansan sa cross. And now, going back home, nakita nila, na-meet nila si Jesus, enter sa ilahang conversation, and later on, when Jesus explained kung unsa ang nahitabo, no? Sayon sa mga propeta, gisaysay niya ang kasulatan, ug hantod nga nabati nila nga nagdilaab ang ilahang kasing-kasing. Nagdilaab, no? Bot pasabot nga nagdilaab sa kalipay, no? Nagdilaab sa kalipay tungod kay naay mga kamatuuran nga nigawas, no? Dili lang kay mga huhong-ihong, kundi kamatuuran nga ilahang gihulat, no? So mo kini mga igsoon, dihapon sa atong kinabuhi, no? Puno kay ta sa mga discomfort nga naa sa atong kinabuhi. Labi na ang atong mga problema, ato ang mga financial crisis, no? Crisis sa relationship, bisag unsa nga crisis of identity, crisis of relationship, no? Mga discomfort diha sa atong kinabuhi. Og dili nato kalimtan nga niining panaw sa mga apostoles nisulod ang atoang Ginoong Hesukristo. Dili nato kalimtan nga diha sa atoang panaw gikan sa atoang mga pagka-discomfort sa atong mga problema, ang atong Ginoo nakig-uban kanato aron kita i-comfort, no? Parihas sa mga apostoles nga giubanan sa atong Ginoo, no? Sa ilahang mga kalibog, sa ilahang mga discouragement, no? Niuban ang Ginoo para mugaan-gaan ang ilahang mga gipangbati. Pero usahay, dili nato mabantayan ang presensya sa Ginoo diha sa ating kinabuhi. Pareha sa mga apostoles nga wala nila nakaila si Jesus sa dihang nag-sharing sila sa ilahang experience, no? Pero sure nga ang Ginoo niuban gid kanato. Niuban sa ato ang mga kalibog, niuban sa atong mga problema, niuban diha sa atong mga pag-antos sa ato ang kinabuhi. Mao nga ang atong Ginoo naa lang siya diha sa atong palibot. It may be ang ato ang pamilya, inyong asawa, inyong bana, inyong mga anak, or kato mga tinuod nga mga friends, mga higala. Mao nga ablihan lang nato ang atong mga mata because the presence of the Lord, no, portray or ni pagawas sa different images, different person. Magamit siyang mga tao nga mahimong iyahang presensya diha sa atong kinabuhi. Ug ikatulo nga part, sa Jesus nagpakita, no? Sa dihang nagpikas-pikas ang atong Ginoo sa pan, no? Sa dihang nakaabot na sila dito sa Emmaus, nagpabilin si Jesus, ug sa dihang pagpikas-pikas sa pan ni Jesus, nakita nila si Jesus nga siya di ay kadto nga ilahang gikauban atong una, no? Si Jesus di ay kadto. Mao nga mga igsuon, kining pagpikas-pikas sa pan, kini siya nag-refer sa ato ang santos nga misa. Pagpikas-pikas sa pan, o giapod-apod niya sa iyahang mga apostoles. Mao di ay nga, kung moabot sa atong kinabuhi ang mga discomfort sa atong kinabuhi, moapil ta niining pagpikas-pikas sa pan. Santos nga Eucharistia, no? Kaingon pa sa ato ang katikisem,
that the Mass is the highest form of prayer. So when we attend Mass, we pray, no? We pray. So mao kini mga igsoon, dili nato kalimtan kung malibog man ta, daghan kay tag mga confusion, daghan kay tag mga doubts sa atong kinabuhi, attend Mass, no? Attend Mass. Apil sa pagpikas-pikas sa Ginoo, sa iyahang pan, sa iyahang lawas, no? Ug dugo para kanato. Para kung makakaunta niini, makita nato ang presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ug makita nato nga ang ato ang kasing-kasing gadilaab sa kalipay nga kauban nato ang Ginoo sa tuang mga challenge, mga pagsulay diha sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa Dios, namahan, makagagahom sa tanan, magbubuhay